Di ko na. Hindi ko kita. Gilingkod ko no. Kita ko eh. Kita ko? Kita ko. Ika rin na ada. Hey, 1, 2, 3. Check. Check my test, 1, 2. Check, mic test. Halo, Black Lawaan, Talisay, Tabunok, Pardo. Sige mo, Job. Sige, hisap. Halo, Black Lawaan, Talisay, Tabunok, Pardo. Last. Hey, mic check, 1, 2, 2. Okay, good. 5. Hello, mic check. 1, 2. Hello. Madungog na nimo jud na expect ni gawas tingog na to. Ingog ka kusog. Dire. Asa dia eh? Na may mga kondra. Ah, granana niya no. Oh. Saka ba. Alright, so what's up? This is our third episode of our podcast, Marlo's Podcast, ang mga lagom nga chismoso. Kiara. Chismosong lagom, marar gyapon. Maura gyapon. So, ang co-host for today is, introduce yourself. Dongkoy Kajolok. Dong. Sa dia eh. Kajulog sa rin tawag no. Sa dia eh. So, nag-vlog naman ka no. Oo. Dongkoy. I'm back. George. Don't forget to go na. Oh, Support, daga ba nakakita sa itong mga vlog no niya? Wala ba sila kabaw, asa na nagkaila ba or sa itong mga kuan? Ay, nagkaila ta sa inyong tindahan, silingan ba yata? So 12 years ago, 13 years ago to, kano sa kayo tinda? 2009. Itong trabaho ko Jollibee. Oh, Kasi 2009. Jollibee nga glue pa ta to pintur ka. Lagi 2008. 2008. Ana. 2008. So dito Miss Maracas no. Ang amua kay nara mas babaw. Sa inyo kay nara dapit sa Ubos. Cosmo. Oh. Upper, lower. Oh, sa una kay mahadlok mi manha diha kay Ay, mga dagang irumbuang. dagang mga tao nga. Irumbuang. Maap. Pero mga tao na sila. Mga tao na siyang irumbuang. Ay, naggalya. Oh, ya. Ikaw ay pinaka-kuha nito. Wala. Pinaka-irumbuang din. Ikaw ay pinaka-isip. Ay, runga naman. Si Jerb, salamat sa niko, Jerb. Oh, ito man. I would like to thanks to sponsor my shirt. Okay. Expow. Ano yung gift niya itong Sa itong vlog na to, no? sa katong hapit ang Christmas niya. Kana. Swatch, Swatch. May Gisponsoran kag Swatch? Swatch. Gisponsoran Nilo, ka? sa may pangalan nilo, Swatch man. Toyo. Pero gisponsoran kag Swatch ba? Yeah, kisa yung sponsor na mo? My sister, Lorena Gomez de la Cruz. Thank you kasi sa imong gihatag nga relo. Nga, paborito kayo na ako nga brand. Big shout out Lorena de la Cruz Yeah. alias Lilay. Lilay day. Oh. Lorraine de la Cruz. Lorena Gomez de la Cruz. alias Lilay. What else? What else, Jerbs? Ano sa'yo mga sponsor ya? Mora ni Jerb, sir, ganahan mo hatag sponsor, andan kayo kung kamutubukkan kayo sa pagdawat sa inyong itunol. Nalala kita rin. Plus open na daan. Good. Misis lang mo, mo tunol ako, misis kay bagasan niya ko gamay now. Anak pa, hukaran. Gamay lang ni kay tungod hapit na mahol ako ngipon. Sponsor sad mo. So, Ngipon sa mga ngipon mo buaya piranha anda daw dawat na. Dawat na dito. Dawat uy. Ari nabi. Ari. Pamulong kami mapindala. Oh, yeah. Uma Jerbs human. Istorya ba? Asa atong kuan katong dito. So, mo to 2008 nawagtang ang ay kanang kuan akong naliop akong mama og trabaho. Ako mo nito. No? So ni anak ko mama akabaw ka Pinoy kinang ay kanang Ang income. Ang income di una jud mahunanan sa Pinoy bisan nay kwarta. Sari-sari store gid. Marul pa. Libre na kaon. Oh, magunsam karon kung nakay kwarta, kung okay trabaho. Unsa may una, negosyo gyud. Oh. Bulpin. Kay nga naman, supply yan. Dawat butaan. So mo to, dito may 2008 nagtukod ako mama dito o Sari-sari. sari store. Tayo nag-request. Tapan sa inyong balay. Pero kailan natadaan na to? Tapan lagi. Kaduha. Kaduhang balay ya. Kaila na Kaila, close man ni si imong kasin nga si Ronald. Close baby. Shout out ni mo Naldo kunaling. Kumaling. Shout out. So, kita kini kami akong istorya no mga kajolog no. Kaya nga naman. Wala kasangitan ng dila. Lahos na mo ana no. Ana no. Kamu lang sabot ko noon sa day mo gaduka mo.
Ate. Yung so nakakuan to dito anang sumpakin na to Oo. dito dapit kay. Dito nagsugod. Nato na to na. Oy, tagay kay tapan ra mga tagbalay, tagay. Igawas maori nalingaw niya. Amot para palit po ko pungkos ubos kay magpuntrip-puntrip. Maori ko lingaw sa mga taong pobre ang Na-shock pa mi ate kay ngano pag-abot na mo dito, ang mga tao dito tanan puro isog. manawang manawang. Oh, Hindi katong pag itong panahon nga katong naay mga Adi man kayo mo masigig dulog yun ba? Aral man mo babaw mag-standby ka. sa una. Nya napo tay panahon katong sa kasagsagan ng akro ug gama ba nya. Napo yung mga Naugmon dagko. ko na ito yun. Napo yung kasagsagan. Kasagsagan, Napo ah. kita yung mga Di na, di mo, di na, bisyo-bisyo, di ba? Oo. Mga dagkot. Dagkot. na. Ato. Dito Ato. Ato na. Ito na nanakpan. So, mo Dili na ta. mag-isgot Dila ato. na maisgot pero sa una ra to no. Sa una Atong ra mga to. nakuan mo niya. Karon Shock na ko ito yun. Ah, Shock. Ako dun. Wala nang ko ato. Marag naam ko ato. Uli na kay? Oh, iguro jud pag uli na ko niya. Pag ugma nakabalita din ko. Mo na dito. Pero daghan pa mga tag naagian ato god Daghan. before pa to. Trabaho pa taga to sa may IT Park. Oh, guys, katong wa Pintor. pa katong wa sila kabalo sa una nagpintor ta kay wala ang kita dili di ko madawat og call center ato kay nagkiyat ta Wa to. na nga. Padung pa mo mga pre ato ka plano pa. Oh, kami lang bagang, Oo. nilang kuan. Pero dili ko madawat kay lisod. Grabe yung kay standard ng call center sa una. Yan, ang hinahanglan mo si yung og kabanti. Kasi nga na to forma na to. Kalimot ko mo taga Haggard ba? hagad nga karaan mo. Oh. Sa man trabaho mo? Yoy, dalo na go Rex pa yoy. Kamaw ng pintal. Kamaw na sir. Sige, good. Kinala, yatong kabaw ra kang pintal dong. Okay ra ka dong. Oh, mayroon kay kong pintal. Pero wajud ka bagot. Mo di bulabog ka trabaho niyo bro. Pag-abot sa globe. Pag-abot sa globe. Wanay ayo. Kiyat lang agi. Nanap Uy agi. Nanap po Porman. Kuanin na ninyo dito dapita ka ng singa na tong ano. Bataki. Bataki. Tag. Astandor lab. Astandor lab. Di apilog batak. Saan ka pagsira to? Sabi ka ko na rin. Hindi mo maglaro. Ano man tayo napili na rin? Gibatakan no kapil. Pato. Okay pa kay to. Wala pa tayo. Oo. Wala tayo problema kay. Wala. At kaya yata ni mga bata ay kamao jud ka ni mga Kiyat bata. pa lagi agi, Oh, lagi. nakiyat lagi agi. Ya Pero ako, pila Jordan, ako, na tayo sildo na to. Ako dyan, taas na akong experience sa ito pamilya. Ah, kabaw naman mo kamo Oo. nilang yung tiban. Amo lang kang Ikaw. arong napag kay gamay income. Okay, wala. Oh, ana, si ako mama sige Oo. naman tog yaw. Mao gani. Sige nang gagkuan daw, wala naman kay trabaho. Oh. Sige mag-gisko des manggo. Oh. Sige na taglaga to no. Sige nom. Sara mong kadya wala nam kay Sige, kuan. sige, bro. Alikri kito yung batanon mudo. Ang pinakalikri Karon ka to. bitan unang gyapon. Oo. Forever young, I wanna be forever young. ang katawan na ka to Jobs katong nag-lunch break na. Oo. Ang bugas imbis awas ato. Lunch break na ba katong anong ay paway sa tajud. Naniud to pag Oh, umag to. pag humanaw pa riyo to, di, doka biya kayo. Oh, nya aircon man to ilang electrical room. Wala sila yung tikal. Nilapas sa suras. O pukawa, alas 4 kita mang mata, ano? So, ay, kuha lang sa ta. Pinana pa to nga. Kuha lang sa ta ka nang matug lang sa ta ka jud ay kay. Oo. Wa pa san. Unsam to, alauna beta balik, di ba? Kisa may di lamyan na to, aircon yung Yayas pa makita to kay wa bita kasag aircon. Wa. Wa. katura. Pero iyang aircon di ba yung nga tugnawan ka dyan? Oh, nya simento lang to. Dito, hapit ang karton. Oh. Hapit pinana pa, kajot lang. O pa ni tok-tok ang purma na pag-abre, kanina abos magboy. Pag wala ta kabaw, pag nakatug ta nila sa tong katug. Up to nagalaso, Wala alauna magkalima, oy, taka nagbatak. Nabatak nga way karga, way da. Uy nga lang, maganda ka na. Yago. Nangatog mo no. Uwa mo kay matahubang mo nila may kintog. Alauna imidya mo to Diyos. Una naman kapin, hapit na magalas dos. Nating tambong din na. Kuan bilas dos si midya nating tambong na. Launa. Alauna, alas 12 mo taniging klaan sa to niya. Alauna, dapat balik na tagtrabaho. Balik na. Nya tugtog man. Ya break time sa alas 3. Gilakan pa. Ay, Lakan, alarm. istorbo. Oo, Sa globe to, Diyo, bro. Sa globe. Yun.
Ay, asa na mo? Limang ka na, limungawan ko. Alis yung... Blub, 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 blub. Ako dito ko gabatak, sportahan yung mga ito, andun na, tabunan hinuon. Nagkat-kat ko itong kuwan. Hoy, Damba ba? Wag iti ayaw, di daw wag ayaw magkaumad ang ginana jud no. Nagkat-kat ko sa damba, diretso. Nalimngawan ko. Lo, patay taning bus. Diretso rin ko Dong asa lihan. mo ganung na magadanong di magadanong. Say, yan ang kitabangan sa niya kay ako diri mo gyud ko sa ubos da niya, yung tabangan sa lisod man. Nagagiskat siya naog. Api na las doso, lamig inutog na po kayong mata. Duwara ta kadla to, tulo. Doon na, football na yun. Ito, doon ka agi. Igor na bayad tuba ba, utang. Magiro kayo. Utang na tuba sa inyo ato. Ngutang na kayo. Nalabit ang trabaho. Ay. Magiro kayo. Pautang amig tuba na mabigay. Kaya ka namin trabaho. Iksweldo lang niya. Ano ba yung pinala? Wala kapti ko sa kasimana na doon. Doon ka lang football. Luwar ka lang yun. Simple kay. Yung ikala istorya sa imong silingan yung ha. Di, dapat mong kutoy pinana. Di, mo na ni last ninyo tesa, kundi pa gani, di na mamutunga. Unsa man, kanang itandi ang katong color ba, katong pintal. Ito maoi. Ha? Ito mao ka to na lagi itong naabta na lagi ta. Asa na ito di, katong nagpintal ta. Susuon ko atong kwantong ilang master pintor. Oo, lagi Yo, ka. para ba ko kaagi na mix kaya ang ako ko aram ko. Anam ka din, anam ka tukod. Sayo na na. Ako'y mix, be. Chocolate mo to, Jun? Oh, chocolate. Himo ta is batang mo. Chocolate siya. Gara-gara ba? Ako'y kuha. So, ipatandi mo to niya. Sa kananglan, makuha ni mo ang katong karaan nga Sakit color. din na spinner, Jun. Oh, color nga pintal. Hambog nga. Wala ikabuga ba, no? Pagkarong ingnon ba? Dama ko si boss ko. Dama ko si boss. Oo, tanong. Oh. Karong kamaw ka na. Ako maw ka na, sir. Di, pagtandi mo sige, pareha color. Usa na dito, sir. Usa ganito, Usa na last to na. sa football. Oh, bato pagkana pagtandi. Ala, pareha mo color. Pero pag pintal lahi din no. Usa mo himo ta is bata. Kuwang pa dito gamay, no? Chocolate brown, matadong. Sa pahawi na, bi. Sa adas, manager nga rin na. Globe, stick to, bitong globe. Pagkuman. Nya amo sa gaytong katong naglabay tas mga basura. Ano to? Sabante sa globe. Usa sa to klasiyang utuka. Nagdam ta itong mga pintal good. Ano pintan mo dong? Oh. Asa mo nga? Pintalan sa ninyong elevator kay bawang stainless pintalan. Basta nga nung nakasud. Nagdala na ako ito. Ano kung nung nakasud trabaho sa globe sa kaniniya ka. Ang bugo. Sa amin niya stainless na. Asa na ba mintal? Sir, kani inyong pintalan? No, mamintal lang ito Pilipino. Mamintal lang ito Pilipino. Prayas God na namatay na ito si aning tiba no kauban na to. Kato. So, NPE nga bugas. RIP, tiban. NIP ba? NPE. Klaro kay ilang kanon eh. Dili ganador unsa man ban? NPE. Si NPE ban. NFP ba rin? Nakakontra man na sa gobyerno. Oh, tiyo tabi ito. Praise God lang. Liman sika atong allowance, bad 5, basta overtime. Kuhangon roy. Asong bad 5 overtime. Dito ba ito nangaon dito sa Tisdo? Kitipit-tipit sa taon da. Ronald pa. Ronald Malagi. pa paniganilyo. Sus, wala ba tag 5 nga sudan? Oo, gid. Mahal na ba sa tisda no? Kitungudan ng kuano? Sumer tong ikaw na to. Mga? Lumpia rin ito ako ano kabuok. Taas-taas gid no. Taas ito kauban. Hantod, naabot ang nag-vlog na. Nag-vlog na. So naghimo Pero sa kag-chan. nag-cross yun ako kayo nga amigo si Kuan, imong igagaw. Ya, katong Si Ronald. kamo may dungag dako Ronald sa ko man ha? kamo may dungag dako. Kauna siya gamay dako eh. Pag magbuwang na ako po, makak na buwang. Puti naman ko. Asiya day. Murag puti puro na siya. Gamay ra. Mo ganigaw na siya gamay tubo lagi. Gamay ra tubo day. Bata pa mo sa kikagnaw sa. Oh, kaya na may ngipon. Napalit ko. Kasi mga bata, dyan, wag yung mga ngipon ng mga bata. Dyan, gikan pagkakataw. Mubalik ra gid naghapon sa. Balik yun ka. Kao talugawan na nun. Pero James, wadyo ka ni agi katiguang James. Tungkol sa ngipon, wala lagos. Kuya, kay kung nagkaog man log yun. Kaya naman pa-chicken. Ano man? Chicken na. Diyan ako sa may sagot. Ingingon na ni mo mga surrounding ni mo na. Kailangan na magkatis mo, mahimantayon niyo. Yan, tanaw ay.
Nawala na ba tayong ngipin ba? Saon ko niya, maabog noon, tigadaan sa ubos pa, bi. Ikurit-kurit mo, eh. Ano na mo daan, yan ay pinaka-cover, pinagkalata. Imo nagikusi-kusi mo rin ka ng padong subak nga utan sa Kung utan mo. ano, mag-utan ka ba? Hungit ka nga pinalipat sa... Wow. Pinagkalata Dili, ba? unsa ba, makuha ni ka, Jobs, ka na mauwi Diba, ka ang na. uban dyan, manutpik, kaya na may pinatabon-tabon siya. Oh. Ang akong usap lang sa pinatabon-tabon, lala. Okay, magbod-bod. Dili na yun sa makadaog na, Jobs. Sino makadaog? Di ba? Alsa ba? Alsa na di kadaog, eh. Di ba, dili na makadaog. makadugmok. Oh, di na siya makadaog. Tagbom kong pagkita, asa dapit sa dugbukon, eh. Mga bisti. Tama ko, asa sa dapit dugbukon, eh. May tag nagsikit sila. Ay, Oh. pagkita, na-distansya nito, ako pa ilubag-lubag mo, ano ba ba? Mura tag, Ang atubakan na, Jobs. ang kanilang bilin. Ha? Ah, puro na Ang kaya, buwag lagi. Ay, puro Ano na lang. naman ba Jobs. yun? Jobs. Kanang tango. Ano na mga teknik niya? Mura tag ka na, Vampiro. mura tag kubra, ni. Bantay ka na kubra, ang ngipon na gano'n. Itugaw na nung kula, bisti. Ha? Natugaw. Sino tugaw? Natugaw ba? Ah, nugdam ka? Inom kag tubig man. Kuha na na, Jobs. Kanang kanaan yung dila ba? Muna mag-guul kay ko, nilamin ng mga lechon-lechon ka to eh. Domingo, ay. Abog noon. Pero hay, crispy rabi ato kuan. Ha? Crispy ron. Hindi naman kumukaon ng mga panit. Adi na ang kaon day. Ang mais lagi, di may surang mais, murag gagyanan. Unsa man? Murag gagyanan ang mais, ikaw kong mais. Ang kanina naman doon katango, mo yung kadlas. Ano din niya, gano'n. Murag gagyanan nila, ang tangtang diliwa, ang sa tunga, wa. Bantay ka ng scanan ba, no? No, scanan ba? Lagi. Oo, nangagis ligid. Na. Ang katuran dito. Ore magkausap. Anara. Puak ka. Tayo mo ay ganun kaon sa karar Jobs. Di ka mulik kayo mga Gila, inom kay gipalitan naman ka. Ang Ah. angin, gibayra no. kinsa may nagpalid mo. Katong kita ko doon, naglaag, tas kuhan Aw doon. dito ang babaw. Oo, nagsugod naman doon. Sukot. Tugay, kinahuman. Ginana lang natin, pero ginata ba? Kinundon tayo na ni. Mantayong gisbadak. Ginaw na. Kuriyo na ni mo, ilawag sa manok, kuno hay ba? May pa din nang nasa baso daan Diyos mabut ng cheese ba. Samot, ay na lang, mas mayo pag mais na Ano, nagkikaling, ano kung ba? kanon ka na. Kay murag na pa'y puruhan. Gamita gid is ngipon so. Gamit lagi kayo, ang pingi. O so mga kadyo, ang pingi din yung mga ngipon mo dyan, kayo mo inom, mo init niya, bugnaw, agay. Mao din na nakakuan sa imo day. Mabuntag. O na may Ninda puto akong mama. Karaan, ba't tindira akong mama puto na. Lagi. Ikay gipasahan sa kuan. Magbutang, maginag tubig bugnaw sa mama, kay mo request mga driver taxi. Nay, wala tubig bugnaw, mo nang magbutang, gano'n siya. Ay, kaon ako. Mukaon may inom si Kwate. Ay, sige, kaon kong squatty, ino na puto. Kaon ko kuan. Kanang puto. Di mo ko mag-squatty dyan, batas to ka dyan. Ayawa. Oo, ngang. Buntog na bata kay katanawon Mo, day. lagi mo yung skrito na eh. Mo, do. Mo, rin siya. Hait kik tingog mo. Ha? Hait kik pagod. Inom na ko, niya. Init pa ba? Bigyan may gina, udto, kanang. Langaan na. Manang maanad ko kanang kuan dyan, maanad ko kanang tubig bugnaw, hindi mo ko mabusog yung tubig bugnaw man. Naanad na ko ba? No, yeah, sa nangabuak na si George. Nagliki, no, takibaw, nagliki na Nay ito. no. Bungka, gid. Tayo. Mo na ni. Pero may kay kami istorya George, dili ka Say, malata. malipat ko, ikaw man na nag-upload, hindi na ako makikita yun. Nga pa gino. Okay, bahala Ay, yun bawa dahil. naman yung mga kajulogs Kay katubag bawa sa na una. mga kajulog sa rin nga. Sa una oh. Imo mo na ingnon nga. Nga Oy, ayan na nagkuha Nga siya. natin pinakakup na. Oh, pero kung dili mo siya ingnon George, dili mo kakabaw nga pangagday ka. Bantay pa ka sa una, magdaan na sa una, gilata ba. Hmm. Ang duhar pa ba tinatangtang. Karon din na, uska, pada tingali. Ano na ka na, kaon ka, cover ba. Toothpick, toothpick eh. Anon may mga tao. Inganaon sa nako, sigludon sa igusap sa nako. Nonoy, bawal, lubot sa bandog eh. Usuki ko manaway sa una sa mga tiguan na dyan. Nga Magkaon. muana mo gud siya. Okay, sa lagos muna. Ano naman? Ang lagos na yung lagos. Mudapat na day siya. Mudapat na. Ngilo kay Jobs. Ngilo-ngilo eh. Ngilo sa?
Pero ang ayan ang yapon, wala ra Kurot naman gyapon asar ka gipon na ba. Nung di yung gumutuan ng forever. No. Kaya mga nawayon Yaan kay ko sa kong ipon. Ha? Yaan kay ko sa kong ipon. Kamu ba hinong magkuya, bro? Oo. Forever. Sa ang love life de Diyos, more sa rin, anak Jobs. Oo. Ayon binano kay... Amping lagi. Mao lagi na sa amping. Wa sila kabaw, Jobs, no? Na may ay kana mag mga kuan kana may forever kana mo itong mga broken hearted sa mo nag ilan giuso na nila. no. Iya ipangamong may pangamong. Ayaw mo to General niya tanan ba? General niya. Ayaw mo to nga ni forever oy. Amping ka tinuod. Amping na. Depende naman sa Sama sa ninyo. pag-amping sa kong ipo, may amping ang ipo na way. Dili man pwede na ang usa di na ganahan niya. Dili kanang dapat decision mo na ninyo duha god no. Gamay nga way. Dapat Usayon na ninyo yun. sayo Dili niyo na dakon. niyo. Kay Garbo ba, no? kapila na ka na divorce, George. Ha? Kapila na ka na divorce. Daga na eh. Amerika brandaan. Mahal man divorce kaya to. Amerika yung brand kaya to mag-divorce. Oh, kapila katong nag-abot na dito sa inyo. Pila rin ginan siya sa photo. Pila Kaya na picture plano. ato napagkayuya ba to? Na may anak to. Divorcean mo. Usa karon naam ka karon kuan man nimo kana. Amping, good, amping. Strong man na depende mo gina ninyo. Paubos ka, di ka bala sa imong garbo. Bitaw. Narabay uban sang laki sa nga. Garbuso kayo. Ikaw dili ka garbuso, George. Padilya ni haligi ning tahanan. Unya gabok ang haligi kay gianay. Ubyaan sa ilaw ng tahanan, tiyabaw. Oo. Mo lagi. Hikog na yun. Hikog-hikog. May Pero, maoy na yun. Mga muling niya. niya, maghikog ka, pero naitaw sa kilid. Pakita ba, luwason ka ba? Ibaw. Hiko lang yun ya. Wapuya niya. Pakita ba, ibaw ba bangga? Bantay ito ka na. Ay tuom ko sila kanang ang problema ba kay Ayaw mo padaan. ang tambal kay hikog mo gani. Kadaghan na daw problema. Dali lagi ka makamubon. Og di lang ni mo naon. Mo gyud. Ikaw. Di mo na mo ni makakuha ni Ikaw sige ra ko taglaag ato. Pag human sa imong katong nagbuwag, imong sige ko taglaag. Ah, yun. Oo. Di ka mag-uol. Abot ko ta dito sa Pero- Bugo. Nag-uol sa kong kalita to kay tungkol sa bata basayang kay among kuan ba. No kanang mom gani makakasagaran nimo Inyo kanang tong tato kay magdungan mi atiman sa bata ba ganin ana ba. nya makaanang bata ba no? Kompleto mi. Pero sa ako man na anam to niya. Di man ta kapugos sa tao ko Mga- kung di na siya. Nga duwa kas autor kas man na rin una sa kong nakabubuo na Dali ara ko Jurbs ang uban man tinuig man ikaw rin gitulo kasi mo na ro. Ita yung gwapo rin kayo. Dali rayo. Dali ra kay Jurbs. Hindi mo naon lagi. Ano sa may imong gipang buhat ato Jurbs nga? Lingaw. Ha? Lingaw. Katong kita si Larga. Oo. Sige tag Larga man. Pundo ko, barag basos ko na pa. Taan pamagin akong kagaling ng lingaw ko. Apil na naman. Kulakaw, tabi-tabi, istorya nga. Way klaro ba nga. Malibak. Puros mga but-but-but ba. Malibak ang mga Himantay. Naaway mga gira. Apil ginano, dapat di ginani mo wag tangon kung himantayon ka, di lang ginani Dili mo man wag. kay ang pinili mga himantayon. Yung tanan mo kalibutan Oh, ito. mo gani, oh. Di lang taga-sabot silang sinultihan. Bitaw, tinuod. Diba? Ang libag Pero sila, wala yung magtanaw ram guna sila niya yung tanan. Oy. Ako di ko butuo. Wala pangag eh. Mo na mo na. Ako di ko butuo kanang pangagay. Ganang di pangag ko. Kumplito ka. Nao na ginadahom na ko, Job. Nao na ko. May pangag ko. Kumplito ka. Oo. That's all. Himantayon sad ka. Oh. Pero lain lang mga language. Ano? Oh. Tinuri, di kayang pinili. Kanina sakit ginis mga anasan. Wala na taga-sabot sila mga sultihan. Kung kinasabtan, kilibak sa tanay. Ang gani. Diba? Tanong. Tanan tibuk kalibutan, 5 kilo. Kita kay kung mahimantay dili lang kita, dili lang nato Ato lang gianad. dili kita Kaya ka oro may kalipay nga makalibak. di kay nato makumkum ba kung makahimantay ta sabi makakita ko dito kanang Okay naman tamang himantay dyan. Basta di lagi katag ba ibulgar bati naman na. Kanya makapasakit. nya yung tao na. kanang kita lagi magistorya jobs kay kanang magistorya tayong duha ana amday ko jobs jobs Kita ra. ana na Ana ra. ana na dapat ting ana ra Voice out. sabay magbisa Voice out mo na. Ipus-pus pa. no Mo na yung magandagaway. mao na ang mga silingan diri Kubot din ato ni barangay dali kay Supina. Ay libag subag ko yang subag libag mga. Ay pangangay. nasumbagan na sa jobs Ay pangangay pagod wala ka magtango nagaduta bitin tingnan siya. Okay, imong kung ginang pangag. upat Dili naman lagi magbabalik ni ko sa ana ng usaw. Ingon sa Imo George. ni yung ko ingkit mo ubos.
Awan na. Hingi na siya, hingo Kasi na. hingi. Hingo. Sila sa nila. Naiwingit na lang ko. So, Mo lagi na lagi. Mo lagi. Pero maabot lang ng panahon ko. Dili lang kung balaka na. Kaya ako, nagsugod naman sa niya ko. Yang pingi lagi yun. Ang pinga na. Ano sabi, toothbrush? Ha? Toothbrush na. Steel brush kami ita dun mo tangtang may taya gani. Kana na lang donut. Kuha na dyan Donut na. kanang kuha ni. Ampo. Di ang kanang ampo kuha man na kanang iwas disgrasya. Oo. Kanang ato mga naglilihok gikaon man nato. Pagam pagatiman na gid. Unya, Jorbs, ka nang Di lang magpatuyag kaon gud. sa una na magsige gyapon ka ampo dili. Ampo eh. Ampo. Kay gipagkataw mig mga giana ko ng mga kuan simbahan ba. Pero katong tong panahon nga nagkagubot dito baba, Jorbs, katong natigbasan ka, Jorbs. Nakampo ka katuwa. Wa ko kabaw nga natigbasan ko ato. Amo ba? Oh, dito na ko sa ospital na kay baw. Oh. So, muna na. Na, Oo. ipakita sila asa ko. Ayaw. Oh, wala. Ang kuwang ani kay mura na ko kuan si Kitchen Kamura ni- X. Kitchen ni Mura. Moto jud. Moto jud katong Katuwa sa mo eh. moto jud katong Oh. ino man do. Mm. Si Joel ang silingan natigbasan man rin. Moy akong gisiguro. Di unsa di hinungdan to, Jorbs? Tuol tagal sa labi pur. Mga batanon gud. Bagong tubo. Kaming duam ni ka grupo. Kaming mga maguwang Jeremy. Mga batanon sa nga silingan diri pod. Ino mi wa ko duol. Kato na sila nanala to bikilay di ay nagabikil na. Sa pikas table. Oh, pagpangihin ako. Nangihi sa to silingan nga batanon. Yan na nga. Kung ano mo no, ang hilo ko babayo. Makapi bi. Kinsa man? Ko, Ang katong pikas table nangayo og tabang ninyo. okay, silingan na gani. Silingan ninyo dire. Oo. Hmm. Sinyan ko, ayo, ato na istoryahon, mo duol sa taong ko. Abi na ko pag-duol nga, istoryahon ra. Ang katong babay dito ni uyab. Dito ra sa to taga musam. Ana ko, brad, isabay sa dito. Musambay-sambay ra nga. Dagam tag babay dia. Uman. Wagog ko mo baka ko, tiningor ko istoryahan. Sus, akong kuyog, kuan mag aggressive kayo. Kristo maghampak kayo, boom, dito na. Kinsa man? Ako na silang kuan. Mga batanon, manggubot na. Imo na to istoryahon nun ta. Oo. Bay, ayaw ba, mo tayo away ba. Mana, taga ito, pag-isa ko nagsunong hunda. Uman. Kay lingaw na kayo mingat sa mga agad. Oo. Kay na, kasi babae sa dito. Kaya mga witer mo dito. Gwapo good. Gwapo ko Uman naman. Wala mo sa kadungog ha. Mo, dito dun. Kaya to sa pag hampak ka to. Hinapakay na, pang. Iko pa ko na unay mong labay. Pero ako magapil-apil. Wadyo ko kadapat. Ang luyo to nimo nang labay. O, silingan niya po, mga batanon. Ah. Taka naglabay ba? Kay daghan mo ato. Pero wago ko kadapat ato niya. Good. Pila ni sila ka book katong Upat sila niya, mas daghan man ang batanon. Wato mo na lagwa. Nahusay ra. Ikaw ko, okay. Nahusay ra, kaya tanod tingali, ana. Balik ko sa mong table. Ang katong nga batanon, nanibat na. Ang katong nagapil-apil. Ako, ang katong may nakaingon sa gubot ba? Mo to katong naglabay. Nanibat na. Siyempre, wag ko kumapil bagay ko. Ihalay kong namatan nga katuo sa back up ko. Nga, kayong inom, duol ka na mo. Uy, wata, balikon ta mo ha? Nangatawa, mi. Hindi man kami yung kuntawa. Mi, kumpiyansa na kayo ba? Kaya no. Tinuod Signal na to niya di. May og nito pa mo Ani, ato. padura sa mi manguli, naabtan gid niya. Nangi pa mas duwil. Nala ko jeep, nuno ko jeep good. Pila lang na mo kabuk na bilin? Ako, Joel, si Jory, Paloy. Paloy ba? Sa ba ito ha? Ibit. Si Oni, Ibit, please Ibit ito. Si Oni ni apas Ibit. Ibit. Taya eh. Unya niya. Pero nari mo hab. Pagabot niya. Katawag pinuti, taas kayo. Bitsog lampad. Pul, kilikit. Kinsa may giunag attack. Ako. Ikay unag attack. Ako yung nag-attack, sige sa hampak. Sige ko kilikit, palab. Ita na lagi, siga lagi ng... Ito na yun. Ha? Ay, kayo. Masigang ka ng maigo. Ang putaw ng mga maigo niya ba, ilikay na ko. Look kayo Sige to. ko kato juwa, may bato dun. Bahas, akong sabog, bahas. Ano siya? Wala pina artista na niya. Pinasalita gina Wala George. sa lida, tinuod na to, patay na yung gato. Ano na ko, ano siya, pag kumanyang tigbas. Mogi pag-wave na ko, naabtan. Pero ako kay Bao, naabtan ko ha.
Pang, nana, pagkatigbas ba, ana ba? Pang, yes, Johnny, Sus, igot ato imong awan na. Ha? Wala. Tribute na. Bayang magilo. Ang lapas dito na ni Paloy. Bang, ang paglapas sa... Ah, nagtupad na imong paloy. Oo. Nigilik kay, may pa imo lang wala na nimo gilik kay George. Ako lang idawat ko. Binasa ni ka dyan bawa ko. Pinara George. Ang tinod nga doktor dyan, yana dyan ba? Sayop nga. Di na mo. Di una namang ilaw ng babaw. Tangtangat. Tangtang sa... Babati gini may gana siloy. Wang. Ang doktor na ni... Kadua na George, katulo. Kaduha kita si kay sayo pang usa. Ang kato ng tinuod gid nga doktor may ko na ako. Ate, jitil yung buong rin. Nanday ujitin ng doktor George. Internet. Ano na lang, shortcut ba? Puro man na sa hotel Oo, ujitin. jitil ka, parang... Iguman mo, mahibo na yung gagawin. Doktor. Doktor. Klaro ato rin. Ataya rin. Dok, inyo naman kung gibinuang nga, Dok. Ay, pag nanganganga, sir, kay mubinat, sir. Noon, naliklamo ko dito, eh. May kikinap kay kung ano to ka ng malay ba? Kamata na. Nya, kisa unsay tawag nimo sa mga subscribers? Mga kajulog. Mga invite sa sila George. So, ayaw mo ko na kalimot og support sa akong ginagmayar ko nga video, good nga, at least nakapalingaw ko ninyo. Oh. Na pinakonsihal lagi na George. Ha? Pinakonsihal. Daga ng tingay ko, ani Na, ba? kuha. Daga ng tingay ko, ni balang maguwan. Mga ginagmay nga kuan. Mga ginagmayar ko nga video nga, at least nakapalingaw po ninyo, nga mo manghilak. Kana. O, di Mo na importante. oh, mao na importante, uli kayo mo malingaw, pusan nyo nga malingaw mo. Muras lang mo. Muras lang mo. mo. Muras lang mo George. Pero buka mo, kaya nyo ipugos. So, subscribe to atong Sa akong Facebook page, ha? Facebook page Dongkoy Kajologs. Dongkoy Kajologs. Oo. Wala lang ko nimo gi-invite lagi. Tanan man, kinbay, tatigain natin na. Ato nang tanaw niya. So, ako ibutang ang iyang kuan, ako ibutang sa link ang iyang Facebook page kay wa pa man jay YouTube. O, wala pa. Ato lang niya ako sa i-link kay maghiwa may guman ron. So Hiwa ako ibutang ang iyang YouTube page, YouTube channel. So, Hindi na, bago naman yung bago ron. at least bago na niya. Dritso, sige lang juga. Ano na bago ron, YouTube page. Oh. Combine ba? Kanada Facebook page o YouTube channel. Oo, combine mo na bago ron. YouTube page. Sige, tagiyan, ano? Mga kajulugs unsa day? Kajulugs, sa giyan, no? Anong kajulugs mo na Jerbs? Ha? Anong mga kajulugs? Kajologs dongkoy na, kajologs dongkoy. Kajulugs dongkoy. Ang imong page. Okay, tanaw. Ipakita. So ako sa ibutang sa link ang iyang kuan na Facebook page. Please lang sa go follow niya. I-follow pabto na to og kuan. Paabta yung GY. Okay. Kuha naman na, kanang karaan naman na, paabto na to siya og 1,000 nga followers sa. GY or colon ka na, Oh. okay. Ako kayo ng kalipay na. Ako po ng kalipay ninyo. Oo. No. Kay Pugson good. Kay pugson man yung lingaw. Bisag dili. Sige mo malingaw. Unsa man nilang kanang expect ana jobs kung mo follow ko. Sabi ako mo follow ko nimo. Dapat nakoy ma-expect nimo unsa man nimong mga mag-upload ka nga taga-adlaw unsa man. Dapat mo dagang makita sa mga video gyapon. Unsa man day about imong content? Ay bisag unsa lang. So unsa lang no. About sa Ginoo dili. Pwede siya ta magbuhatan na. Pwede na no. Mga motivational speech ba? Pwede siya punta magbuhatan na. Nara mo guna na to, di ba? Bitaw. Sige, follow niya Hindi mo na. mag-goal kay shout out ba na ko comment lang mo. Nagkay usa ka video nga puro ra nag-shout out nimo ang mga ni comment. Oo. Di ba? Mo may request. May request. Kung unsa niyang request, may tumanon. Ato tumanon. Di ba? Ikaw di mo malingaw pugsa gyud. Di basta na shout out. Basta na shout out. Hello? Sige. Shout out. Nya nakoy kanang kuan jobs before mo end atong podcast kanang nakoy signature nga pangutana. Sige. So, ang pangutana is kung na kay superpowers. Kung tagang ang superpower ba?
Karon. Karon dayon? Oh, karon dayon butang ta ako mo hatag nimo. Oh, karon ta. Oh, butang ta. Unsa man nga superpower mo o ngano man. Unsa nga superpower ako? Oh. Ako kay kuryoso mo ko pagdak ka nang kamanday ka nang sa una mo. Gagmay pa ta hatag nga Oh, superpower. nakadili mabuhat ba mo? Kaya ta ko na ako superpower sa. Mautan ni ako mabuhat. Di ba? Sa una. Ako superpower yung kay kuan lupad og kusgan. Pero sa Superman di pod. Ay, sa Superman. Super Kajolog Stongkoy! Sa mga. Super. G. Imbis history, Jerbs. G. G, nakajulog sa mga. Dili na D. Super Jump. Nana si Kajolog! Super Kajolog! Ay! Ano? Ano sa kasan? Puro kagyatake, Jerbs. Ha? Puro kagyatake. Malahi ka. Anak ka malupa dahil. Anak ka Ang malupa. mo gara-gara sa ganyan. Umagraon mo. Pinan. May pina. Pinamugiro, no? Hila. Piling gwapo-gwapo ng tadaan. Yeah. Pagkaraon na to sila. No! Yawa ka julog. Kiring-kiring mo. Hindi ka kami kusbala na. Kusgan o bulo pa yun. Ang ba, kaya man, street run. Ikaw Kusgan o bulo pa yun. Kaya ano? Ano man? Ano yung mga sunog. Oh. Para ito na itabo. Ay, ganahan ka itubos din. Tubos lagi. Imo din gamiton nga mo tabang ka. Dili mo gamiton sa dautan. Nya kumuha na ako nimo Jobs. Nya suod biya ta. No, migo ta Jobs. Iwas ako. Dili. Wasunti ka. Dili. Mingo ka job, ilupad ko kay gusto ko matos ko lang kalibutan. Request kay migo ko na adto di ka. Papliti lang ka. Ha? Papliti. Di. Utang lang sa. Mo na ko Jobs kanang kusgan mo kano. Kusgan ang bulupad. Kusgan nga nya mulupad jud ka. Usam na. Mo na ko Jobs. Wala ko kwarta Jobs. Kawatar ko ng bangko mo na. Imo na tumanon. Ayo sad. Ikoy. Kausa raman. Ha? Nya kausa raman. Wala madisgrasya na ka na. Magtas ka. Karma is real. Karma. Karma ka. Ikanan mo. Malupad yung bungan. Kalit nagkakahagtos ba? Murag wala kay gasolina ganyan. Nya kung papilion ka, sabi, perfecto naman kay ka. Kusgan ka. Nya mulupad ba jud ka? Pero hatagan ka usa ka Ay apan. namay mo donita na jud. Ha? Ngayon namay mga dagang donisyon na. Bitano kay mo Salamat siya. kayo. Salamat kayo ha. Di, mo na man presidente. Sige, salamat. Ako niyata sa akong amigo. Kaya ito'y korta. Di, mo na man na presidente. At tuwa dito sa South China Sea ka. Mabna, South China Sea? At tuwa sa China Sea ka, kaya na mga may insect dito. Kaya ito na bang naibawaan ang South Alegria na ba ya? Ah. South Alegria. South Tuga. Argao. At tuwa sa South China Sea. Kay naana si mga Chinese dito nagaligid-ligid. Ana. Imo tong pangunsa man. At tugatago kas panganod. Turay. Bugawon na ni mo. Imo na pa kusgang ko kay imo na Ano na ni mong daga to. Buwi bro na siya. Kusgan ko gang. mabalik na sa ila. Mambaling na nga sila. Hatagan mo ka Jerbs, nga hatagan ka ay kung papilion ka unsay mong weakness unsa man. Nga. Perfecto na kay ka, pero na kay weakness usa ka buk unsa man. Dapat na jud. Wala na yan lang eh. Wa kay weakness. Why weakness ay ni? Ha? Simple lang ako ng pagkatao. Ano ra? Imo jud na itabang day. Tabag ra gina. Bantay ha. Weakness pag ka. Di kung na kay weakness ba. Di na perfecto kay mura si Superman. Namna siya weakness katungguan. Kryptonite ba? Katong makuan siya? Ay, dili siya mo ana. Katong Maluya siya ba? Maluya. Normal naman na weakness ang superhero. Good. Mawdang wa ko'y weakness kay usara ka yung gihatag ang power. Ug mawala na. Saday ka. Iduka ka. Kanto kay taas pa mo tuya kay long time nung diya. Kanto kay pagita atong paagi kung siya magapaluya niya. Mawdang niya na wala ra. Normal ra, sakto ra. Okay, kung mawala lang yung power kanto ra. Usara ka na gabito ni mo. Tagbawon niya ni mo. Mo na dagang kay tubson. Tupso doon mo. Mga chicks, George, matubos ka mga chicks. Sa nagbarang, siyempre ako na niya. Way weakness ko. Way weakness. Huwag mawala na ni. Huwag mawala. Lungkoy na. Kung saan may unang buhat to ni mo, Lungkoy, George? hindi na nagputo. Pero di ka mailan nga si Lungkoy ka. Oo. Kaya magpabuhat mo ko ka ng dahon sa saging sa puto gapon ba? Si Jolong. Jolong. Kisa ko Ding. Kisa ko nang inampakang hiruan. Kisa ko nang inampakang hiruan. Kusog ka malupad. Kusog kayo eh.
Kahanap ko ng mga kuan good, mga Kaya dalawin ko na. dagat. Kabi na, parang gana musis ba? Mm. Inigagi na ko. Pero Kit Anthony, nya Kit Anthony mong shark ito nagkisi-kisi. Inigagi mo. Kinasun ba dito? na nakastunga-tunga Gerbs yan. Abtan ka nga. Wala Wala na power. Ano? Patay lang sa Chat ka na sa mga kwan ito. Chat Anthony mo daan. Ako na. Ang mga naibangka. Patabang ka. Ang abat ka sa kagagi. Magita sa kagagi na yung barko maroon niya. Ano yun? Agsa na. At least buhay ka po. Help! Help! Na-expire na. Okay, di magkakaingong. Tabang-tabang eh. Oo. Lain naso. Lain mo na nasod. Sige yung kaglaagad. Wala mo kang tabang. Hirap. Umata dyan. Chatan na. Kung mo agi, kung hindi mo chatan mo agi na gadaan sa Nay, kanang Marco Marunya, kaluwas ni mo ba? Beta. At least, no? Hindi mo nang gihunahuna daan ba? Ang? Ikaw rin superhero na. Hapit na gud, ugma na gud. No, alas 12 kay naglaro-laro yung mga ganita, mga Ana man na, rush hour ba? Untop, alas 12, untop naman na. Ugma, wala magana. Pangagpa. Yan, nalunod ba dyan ang barko nga imo nahagbaan? Patyon sa kunin mo dyan. Di na dyan. Butong naon to na. Mata na, no? I hope na, so, Naligaw mo, sa mo ang gamayng, istorya nga. pinakutsihal. Naligaw sad. Gamayng kuan, podcast. At least kung na. Napugos yun yung lingaw. At least. So, this is our third episode, no? Salamat sa inyong suporta. Salamat sa tanan. And, sunod na po. Napatay sunod na ni. So, manaman ako subscribe to Kajologs. Kajologs dong ko eh. Subscribe and follow his Facebook My page Facebook and page. YouTube channel, ha? Ako ibutang sa link sa mga comments. Salamat daan. And salamat sa pagsubaybay sa Marlo's Podcast. Ako Marlo. Bye.